Mga ka-SR, mga kabisaya, maayong adlaw. Ang DXSR Scripture Radio 106.7 MHz sa inyong FM dial. Sa Angkor Broadcasting Corporation, mutanyag kaniyo sa tulumanon, panikay-sikay sa kabuntagon. Panikay-sikay sa kabuntagon. Usa ka tulumanon nga mudasig kaninyo sa pagpabangon, nining sayong takna sa kabuntagon. Inubadan sa madasigong pagpaambit sa mga bulawanong pulong sa Ginoo. Panikay-sikay sa kabuntagon. Og karon ania ang inyong alagad. Mga kabisaya, kumusta og maayong buntag kaninyong tanan? Welcome sa atong panaguban sa tulumanon, panikay-sikay sa kabuntagon, nining adlaw Huwebes, pizza 12 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2026. Sangan sa Toy Station Manager Pastor Robin Solapas, kininausab ang inyong ka-SR, kabisaya, alagad, Nonoy B, ang mudasig kaninyong tanan sa pagpabangon, nining takna sa kabuntagon. Una tong daygon pasalamatan. Ang ato labaw nga makagahom nga gitagaan na pud kita og lain nga kay gayunan usan usab ka adlaw yang gilugway kanato magpasalamat ta nga nakabangon ta ning taknas kabuntagon kana miingon ta salamat kay Ginoo nga imo kaming ipabangon, tagaan mi nimo maayong panglawas, tagaan mi nimo og maayong panghunahuna bisan pag dunay pislango, pero maayong panglawas gyapon tungod kay nakabarog pa mangyapon ta og nakaani sa estasyon kay mo ni atong bugtong venue nga din kita magpatudlo na usab sa mahinungdanong butang ang pulong sa Dios. Unya karon nga buntag atong pagkatun-an kini bitawng pag-reveal day. Pag-reveal ang pagkadili matinuon sa pulong sa Dios, ang dili pagpanumbaling, pag-rebuild na siya. Dili lang kay rebuild kana mga rebuild nga nag-rebuild sa tong kagamanan nga supak sa mga pamalaod sa kagamanan, rebuild man na. Pero dinhi pod sa kuan di ay sa balaang kasulatan, ang description dinhi, ang definition sa mga tao nga dili matinuon sa pulong sa Ginoo, rebuild gyapon. O muna atong pagkatunan. Pasali pa mingon tag may buntag sa atong tanan nga mga suking tigpaminaw sud sa 44 ka mga kabarangayan. Sakop ni atong dakbayan tanan mga barangay officials. May buntag ninyo dihan tanan kay busy atong mga barangay officials. Ilabi na ni atong mga apektado nga lugar sa Bagyong Basyang, kay ang Bagyong Basyang nagdala man to og ulan-ulan, kusog gyud nga ulan unya milungtad sa mga pagbaha mo na nga dunay lunop nga nahitabo ni atong nakalabay semana. So muna nga busy karon atong mga barangay officials katong mga apektado sa pagpanghatag og kani aduna pa mga barangay officials nga tabangunon kay apektado pud sila sa baha. Muna di sila kalihok, daghang bitawng reklamo bitaw ba nga ngano maning among barangay oy nga kulang man sa mga atong sabton ba nga dunay mga barangay nga apektado pud sila, dili kay sila kalihok tungod kay bisan sila nanginahanglan mapud og tabang. Walang-wala man pud kay walang-wala ba kay biktima pod, di ba lalim ng mabiktima ta sa kalamidad. Nala sige, may bunta ninyo dihan tanan diha sa mga kamerkaduhan, may pagpanikay-sikay sa tanang mga labasirag labasero, medyo mimahal gyud ang mga palaliton karon. Ilabi na sa isda og mga basta kay ni mahal. Og may bunta ninyo ra wa man gyud ni barato kay perminti man ang nagsaka ang presyo. Og may buntag pod sa mga ginsakpan sa atong kapulisan, mga kasundaluhan, tanang mga kawani sa nakalalayang ahinsya sa kagamanan unya nga to ang mga estudyante, mga magtutudlo padayon karon mga panahon na nga walay klase kay nadeklara naman hangtod man na og mga adlaw pizza 13. So dunay sabay tawag diha so mga kwan sa mga magpasalamat na sa mga nihatag og ayuda bisan pa katong mga vlogger bitaw, mga grupo sa mga content creator. So salamat kay ninyo diha nga doon na mo'y kasing-kasing sa pagtabang sa mga biktima. Dili lang sa Iligan, lakip na sa mga lugar nga na biktima gyud. O gawas pa niya na ubanan sa mga pag-ampo. Kini bang mga katalagman, di man nato na mapunggan. Unta kining katalagman, magdala kini og sangputanan ngadto sa atong pagpakigrelasyon ba des tinuod nga Dios. Di na ta diha sa mga Dios kay mora ba na, appeal ra ba na sa pagka-rebuilde kung magampo ta og kanang dili tinuod nga Dios, nga ang atong Dios nga pagailhon dili pinasubay sa balaang kasulatan. Magpabilin ta nga walay alamag, kung magpabilin tang walay alamag, mamatay ta nga walay alamag,
amo nay delikado wa na gyud remedy ni ana kay gipahibalo na tangdaan sa atong labaw nga makagahom. So may buntag kang Tatay Feliciano Ponce og ni Nanay Jose Diaz Unahan. May buntag ninyo datay, may buntag po ni Pastor Dito Sulapas dinhi sa RBBC compound uban siyang pamilya. Hila ni Pastor Rubin o siyempre si Ma'am Yen. May buntag diha og kang Ritzel. Hila ni Brother Reinhardt, Brother Derson, ni Brad John Bacalso des palaog ni Ma'am DC nga nanikay sikay na usab og sila si Nanay Mary. May buntag ni Nanay Mary inhani siya ni Pastor Ricky Belmonte diha sa Barangay Tambakan kay apektado gyud ang Barangay Tambakan. So may buntag ninyo din ha, may buntag po ni Nanay BC og ni Tatay Elmer Gomez dias Barangay Tomas Kabili, ila ni Pastor Paul Puntillas Mambibing diha sa Children Village, sila ni Pastor Carl Escudero og ni Ma'am Ging. May buntag ninyo din ha, og ni Pastor Ronald Chong diha sa Buruon, og uban siyang pamilya og ni Pastor Kelvin Casquijo diha sa Linamon. Diya sa mga dapit sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, diya sa mga dapit sa Misamis Occidental, may buntag ninyo dihan tanan og Misamis Oriental. Sa tanan mga Bisaya, kutob sumabot na itong Sibya, dili lang din sa Pilipinas, lakip na sa ubang dapit sa kalibutan. Mayong buntag ninyo dihan tanan. Okay, data maglangan. Dire na dayon ta sa atong pagtun-an karon nga buntag, ato sang basahon ang atong text nga atong kuhaan sa mensahe karon nga buntag. Dire sa Psalm 107 sa verse 10 padulong sa verse 15. Okay. Dire ta magkuha. Okay. Ingon dinhi ang pulong sa Dios. Magsugot ta sa verse 10. Kadtong naglingkod diha sa kangitngit og diha sa landong sa kamatayon, ingon nga gigapos diha sa kasakitan og putaw. Di gini makaiskapo kay gigapos man sa kasakitan nga putaw. Sa verse 11, tungod kay sila misupil batok sa pulong sa Dios og mitamay sa tambag sa labing hataas. Sa verse number 12, busa siya mipaubos sa ilang kasing-kasing pinagi sa paghago. Sila nahulog sa ubos ug walay usa aron motabang. 13. Unya sila misinggit ngadto sa Ginoo diha sa ilang kamot og siya miluwas kanila gikan sa ilang kalisdanan. 14. Sa 14, siya midala kanila pagawas sa kangitngit og sa landong sa kamatayon og mibugto sa ilang mga gapos. Sa 15. O nga ang mga tao mudaig sa Ginoo tungod sa iya ang pagkamaayo ug tungod sa iya ang kahibulungang mga buhat ngadto sa mga anak sa mga tao. So ang title sa itong mensahe karon is Pagrebilde batok sa pulong sa Dios. Kaya naa may giingon din busa misupil. Kato misupil. Tungod kay sila misupil. So misupil, misupak. So sa diha nga kitang mga tao mahimong mga rebelde batok sa pulong sa Ginoo og magbebiyay sa tambag sa labing halangdon nga Dios, kita makakaplag sa atong kaugalingon og kanunay nga nagkadako nga kasamok. Kung magsugod na gani ang kasamok, mugrabe pa kini paglabay sa daghang mga panahon kay pilagod ka tuig ang gihatag sa Ginoo nato. Ang mga rebelde batok sa pulong sa Dios mahimong hinungdan sa pagkawalay alamag. Walay alamag. Ang pagkawalay alamag, wala gid tanan ba? Walay nahibaluan nga kung mamatay ta, asa ta mo paingon, ana bitaw? Wala. Sa espirituanong kahimtang. Gani ko natong tanawon ang verse 10, ingon din kato naglingkod diha sa kangitngit o diha sa landong sa kamatayon, ingon nga gigapos diha sa kasakitan og putaw. Sila mao ang kangitngit sa iyang kaugalingon ug walay alamag sa ilang kaugalingon ug sa ilang kahimtang. Wala ba? Sa kinaiya sa sala,
ug sa pagkadautan niini. So wala sila'y alamag sa pagka-espirituhanon sa balaod, wala gyud sila. Sa Dios diha kang Kristo, wala. Ug ang dalan sa kaluwasan pinagi kaniya, wala sila'y alamag. Sa espiritu ug sa iyang mga buhat, sa mga kasulatan ug sa mga doktrina sa maayong balita nga anaa niini. Wala sila kasayuran. Ug sama sa mga tawo nga anaa sa usa ka mangit-ngit nga bilangguan, dili makakita sa adlaw ni makakita sa pagbasa o pagtrabaho kay naman sa sulod sa silda. Ngit-ngit. Ug sama niya tong anaa sa kahimtang sa mga patay. Ug sa pagkatinuod, mga patay diha kang Adan. Patay sa balaod, patay sa kalapasan, ug sa sala. Wala espirituanong kinabuhi, pagbati ni paglihok, wala tanan. Ug aniya sila, naglingkod, nagpadayon o nagpabilin sa panahon sa ilang pagkawalay alamag. Hangtod nga kini, makapahimuot sa Dios, makapahimuot sa Ginoo sa paglamdag, pagbuhi o pagkabig kanila. May tainana lagi kay kini experience man is mga Israelites nga nakaangkon sila sa kaluwasan sa diha nga sa ilang walay pagpaminaw sa pulong sa Ginoo pero niabot gayud sa punto ba. Unta dili pa ta unta ka experience og mga malisod, mga kalisdanan. So kini nga mga hugpong sa mga pulong gigamit sa mga tao sa Dios human sa pagkakabig. Sa diha nga sa kangit-ngit og sa pagkabiniyaan ug sa ilalom sa masakit nga mga probisyon. Gani sa Salmo chapter 23, ato mabasa din sa verse 4, nakanayon din ang pulong sa Ginoo. Oo, bisan ako naglakaw, lata sa walog. Lata sa walog, sa landong sa kamatayon. Walay daotan nga akong kahadlukan, kay ikaw uban kanako ang imong baston ug ang imong sungkod, sila naglipay kanako. Comfort me. Munay giingod din so makakuha ta mga pagtulunan nga si David naa siya kanunay sa Ginoo. Ato mabasahan din wala siya nagsalikway sa Ginoo. Usa siya ka nagsunod or ang iya kasing-kasing subay sa kasing-kasing sa Ginoo. Direkta makakuha og mga pagtulunan nga ang gusto sa Dios nga makabaton ta og kasing-kasing nga susama kang David. Tungod kay anaa sila sa kangit-ngit og sa landong sa kamatayon. Gani sa John chapter 3 ato ganing mabasa din ang giingon ni Hesus Kristo. Kay si Hesus Kristo mao man ang manluluwas. Ingon sa dinhi sa chapter 3 sa book of John sa verse 19. O kini mao ang hukom sa silot nga ang kahayag mianhi sa kalibutan ug ang mga tao nahigog mahinoon sa kangit-ngit kaysa kahayag tungod kay ang ilang binuhatan dautan. Gisultian na ta dinhi nga human na siyang nianhi. Dugay na nga panahon. Nakabalo na ta nga ang mayong balita siya ra. Siya ang naghimo sa pagpalansang sa krus, nagpaaga siyang hamiling nga dugo. Dugay ra nga panahon. Pila ka tuig na batong nilabay. Unya, nibalik na siya og saka padulong adto sa gingharian, naglingkod sa tuong kamot sa trono sa Dios. So gipaybalo niya dinhi nga og kini mao ang hukom sa silot. Nga ang kahayag mianhi sa kalibutan, the word na si Jesus na, ug ang mga tao nahigog mahinoon sa kangit-ngit kaysa kahayag. Mas misamot tinuon ang mga tao nga dili matinuon nga si Kristo mianhi. Si Kristo nalansang sa krus. Nagpagay sa hamiling dugo ug siya po nabanhaw kay namatay man siya. Nisamot ang mga tao nga dili matinuon
Nisamot ang mga tao pagrebelde. Tungod kay ang ilang binuhatan dautan man. Mo nagiingon dinhi. Naghimo lang sila sa ilang kaugalingong mga pamaagi, dili pamaagi sa Dios. May buntag ni Pastor Israel Sula Alvaro. Salamat, Pastor. Nanuka diya sa Davao City. Davao City ba rin? O Davao Oriental. Asa man napita. Basta kay sa Davao ni siya. May buntag nimo diya, Pastor, uban sa iyong pamilya. Tira sa Proverbs sa chapter 4, atong mabasa usab dinhi. Proverbs sa chapter 4, verse 19. Ingon din ang pulong sa Dios. Ang dalan sa mga dautan, ingon sa kangitngit. Sila wala nahibalo sa unsa sila napandol. Mo ni sila. Wala nahibalo sa unsa sila napandol. Ang dalan sa mga dautan, ingon sa kangitngit. Sila wala nahibalo sa unsa sila napandol. Kita nga gikan sa dautan nga dalan, kay gikan ta sa dautan nga dalan, makarelate ani. Ang mga tao nga wala pa diya kang Kristo, di sila karelate. Kaya abi nila nga kiniatong gisgutan din kuan lang ni kanang pangrelihiyon, di man ni pangrelihiyon. Ang pagpakigrelasyon importante ni. So morning ni ang gisgutan nato din kay ang dili pagpanumbaling sa pulong sa Ginoo kuan man. Pagrebelde man na. Dili nila makita kung asa sila paingon o unsaon paggawas gikan sa kagubot nga ila ang gisudlan. Kung musulay kita sa pagtabang kanila, dili nila kini makuha tungod kay naa kitas kayag o ganaa sila sa kangitngit. Ug niining puntuha, ganahan pa sila nga anaas kangitngit. Ganahan pa sila sa kangitngit unya sila gikan dinhi ngadto sa pagkagool. Pagkagool kay wa man sila kabalo kung aha paingon mao man itong kahimtangan ni adto. Wala itong kahimtangan ni adto. Sa wala pa ta diha kang Hesus Kristo. Munang una, ang pagkawalay alamag dili day maayo nga magpabilin tas pagkawalay alamag, magpabilin tas pagka dili kahibalo ba, walay kahibalo dias pagkamatarong sa Dios. Ang pagkamatarong sa Dios mao magud na standard ang iya kang Kristo, dili ang ato ang pagkamatarong. Kinala mo sulod ta sa espirituan ng balaod sa pagkamatarong. Ikaduha, kagulanan. Dire sa moabot ang mga kagulanan kay experience man ni sa Israelites ato lang gikuha din sa istorbo kaya kung tutunlan ba. Sinsya lang mo diya, unong-unong lang sa tahakay, kuhan ka ng medyo, Sa kuhan, sa Psalm 107, verse number 10, atong balikan, ingod din tungod kay, gigapo sila sa kasakit o putaw. Kagulanan man Ang sala, ang kalibutan, mubutang ka nato sa usa ka gapos. So muna nga, gaposon permente sa mga kasamok. O kay, wala magay, ang kalinaw magod na ama ni Kristo. Kung kita gani, wala diya kang Kristo, bisan pag maingon ta nga, hayahay man kuron. Maabot gihapon ang panahon bisa pag nakakwarta kay naamay mga butanga di gyud mapalit sa kwarta. Nagtuo ba dayta nga kanama nga naghanig og kwarta diha wa na sila magmaguol. Sa Proverbs sa chapter 5 verse number 22 ato mabasa dinhi nga ang iyang kaugalingong mga kadautan mudakop sa dautan mismo ug siya mapugngan sa mga pisi sa iyang mga sala. So ato makita din nga ang sala musamot sa paglabay sa panahon. Ang usa ka tao nga nasakpan niining matanga sa kinabuhi magahigot sa ila ang kaugalingon niini nga sala. Ang pagpanapaw dautan kayo at tubangan sa Ginoo. Pero sa kalibutan sa mga tao murag wala lang. Kini nga sala pagpanapaw
nga naglakip usab sa homosexual. Mga tumboy, para sa ilaha ang mga tumboy, mga bakla, nabayot ba? Para sa ilaha, normal ra. Pero para sa Ginoo, kinahanglan ba kita magunahuna ba nga, kini ba akong gibuhat, kini bang unsa ba ka ni? Makapahimuot ba ni sa Ginoo? Dili gina makapahimuot. Kana siya. Adunay kaugalingong espesyal nga silot uban ini. Gani sa versikulo 23, nagsulti sa makalilisang nga katapusan niini nga matanga sa tao. Tanaw to 23. Now, he shall die without instruction, and in the greatness of his folly, he shall go astray. Walay, layaw. Gani sa Exodus, atong mabasa din sa Exodus chapter 1, sa verse number 13. Ingon din ang pulong, 1. Ug ang mga Ehiptohanon mihimo sa mga anak sa Israel sa pag-alagad uban ang kapintas. Rigor, with rigor. Sa 14, dili maayo ang ilang pagtratar. Sa 14, og sila mihimo sa ilang mga kinabuhi nga mapait pinagi sa malisod nga pagkaulipon. Diha sa Minasa og diha sa Tisa og diha sa tanang matang sa pagpangalagad sa kapatagan. Ang tanan nilang pagpangalagad nga sa diin sila mipaalagad kanila inubanan sa kapintas. Rigor, dili maayo. Muna nga bisan asang dapitas kalibutan, ang Israel ra gyud mao'y nagsunod og kana bang tawhanon nga pagtratar. Diyos nun nga pagtratar. Wata kadungog nga dunay mga trabahante sa Israel o mga OFW nga gikalamsangan. Wala gyud, pero sa ubang dapit sa kalibutan, daghan ta madunggan. Basta kay bisan gani kung mahibal-an kang Kristohanon ka, lisod kay na sa ubang dapit sa kalibutan, sa Nigeria, sa Africa, bisan asang dapita. Basta mahibal-an kang Kristohanon ka. So, Egypt, usa ka tipo sa kalibutanon, kining Egypto. Muna nga, ang ilaang mga buhat, gihulagway gyud nga yawanon ba? Dili Dios nun, kundi yawanon ang mga Ehiptohanon. Gani sa 2 Timothy, at mabasa din 2 Timothy at chapter 2 sa verse number 25. Ato mabasa din diha sa kaaghop nagtudlo niadto mga nakigsumpaki sa ilang mga kaugalingon bisan kun ang Dios mohatag kanila og paghinulsol ngadto sa pag-ila sa kamaturan. 26. Ug aron ila ang mapalingkawas ang ilang kaugalingon gikan sa litag sa yawa. Kinsa gipangbihag niya sa iyang kabubuton. So ang ubang mga tao nagpasigarbo sa ilang kagulanan. Nagunahuna sila nga ang pagdumala sa usa ka bug-at nga karga naghimo kanila nga labi kalisod pero nakalingkawas. Ana ba? Unya sila gikan dinhi ngadto sa kaluyahon. Maluya kay ang ilaabang kusog ang ilang gigamit, ang ilahang kusog ang ilang gigamit, ang ilang kaugalingong pangunahuna, wala sila magsalig o kay kuaman kanang nagrebelde man, dili man matinuon, matinuon sa pulong sa Ginoo. Tay pakadiot, may buntag ni Kuya Freddy Inapan. May buntag ni Buda Kuya Freddy diha sa Del Carmen. Muna musangko ngadto sa kaluyahon, dunay kaluya, discourage. Muna ang ingon sa verse number 12,
sa atong gibasa kaniya sa Psalm 107 verse 12, nagkanayon din nga, busa siya mipaubos sa ilang kasing-kasing, pinagi sa paghago, sila nahulog sa ubos og walay usa aron motabang. Usabot pasabot ana, tungod kay siya mipaubos sa ilang kasing-kasing, pinagi sa paghago. Kanabang sobra nimo kahago ba? Pero walay resulta nga maayo. Puro hagba. Nga naman na, tungod kay sa imong pagkagahi, sa imong pagka masupilos-pulos Ginoo kanang dili maminaw og tambag ilabi na sa tambag sa pulong sa Dios. Naghimo kag imong kaugalingong bangag, ana ba? Naghimo kag imong kaugalingong bangag mo nang bisag usaon nimo hago dayon wala gid gyapon sangputan musangpot gyapon ngadto sa kaluyahon kay madismaya man ka. Mo man ang giingon sa Deuteronomy kapitulo 20 bersikulo 8. Ingon niya dinhi og ang mga opisyal musulti sa dugang pangadto sa katawan og sila moingon unsang tawhana nga mahadlokon og maluyahon. Tuguti siya sa paglakaw o pagbalik ngadto sa iyang balay. Basin ang kasing-kasing sa iyang mga igsuon maluya, maingon man ang iyang kasing-kasing. Nakaabot sila sa lugar diin nagsugod ang tanan nga dili maayo. Unya sila gikan dinhi ngadto sa pagkapildi. O kay ang mga Israelites kadaghan ba sila napildi? Daghan sila bag mga paltos ba? Pero wala sila biyahe sa Ginoo. Wala sila gitalikdan sa Ginoo. Sa higayon nga dili sila maminaw sa mga tambag, dunay kasamok gayud nga ilang matagamtaman. Mao gyapon kita. Kung di ta maminaw og tambag, dunay daghang makasamok. Di ra ba ni magmatter kung unsay mga kabtangan nga aton huptan kay pwede ra ba isa lang ka click? Wag tanghon tanan. Pero nakanindot lang kay kita naatay kasiguruhan sa kaluwasan. Karon dire sa ikaw-pat nga punto ang kapildihan. Kining kapildihan dinhi, kapildihan sa atong panginabuhi daghan mataog mga kapildihan nga naangkunan. Dili ka na espirituhan ng kapildihan, kay kung espirituhan ng kapildihan gani, wala ginay remedy ana. Ingon ba din sa Psalm, ato ganing balikan, sa Psalm 107, sa verse number 12, ingon niya din busa siya mipaubos sa ilang kasing-kasing, pinagi sa paghago, sila nahulog sa ubos og walay usa aron motabang. Tungod kay sila nangatumba ug sila nagpabilin sa ubos. So kitang tanan nahibalo kon unsa ang pagkahulog. Ang usa ka matarong nga tawo mapukan makapito kay gayon. Pero siya mubangon pag-usab, sumalas bala ang kasulatan. Ngani ato na mabasa sa Proverbs sa chapter 24. Tanawa gani. Kining kapildihan dinhi sa ato ang kahimtang ba kining pagkinabuhi nato. Dili na kapildihan sa espirituhanong kapildihan kay ang espirituhanong kapildihan kung di gyud ta maminaw sa tambag ilabi na sa doktrina sa kaluwasan wala nang gina-remedy. Proverbs sa chapter 24 verse number 16. Ingon dinhi ang pulong kay ang usa ka matarong nga tawo nagakapukan sa pito kay gayon. Ug nagabangon pag-usab apan ang daotan mahulog ngadto sa kadaot. Kinsa may gilang nga matarong dinhi? Ang matarong katura mga Kristohanon, kung ang usa ka rebelde nahulog sa kabug-at sa iyang sala ug sa mga sangputanan niini, dili na niya kini maagwanta. Unya sila gikan dinhi ngadto sa kawalay nahot.
Mo na nga experience lagi ni sa Israel. Mo nang sa Psalm chapter 107 atong balikan gani sa verse number 12. Kay diri man gud sa verse number 12. Mo na busa siya mipaubos sa ila ang kasing-kasing pinagi sa paghago. Kinsa may mipaubos ang Ginoo. Sila nahulog sa ubos og walay usa aron motabang. Kay wala may makatabang ingon ini kung unsa kalayo ang kinahanglan nga makuha sa pipila ka mga tao sa dili pa sila mutuaw sa Dios. Ug kung magpadayon kita aron matabangan sila, dili gayud nila makuha ang tabang nga ilang gikinahanglan. Ang masukihon nga anak nakahimo niini apan mibalik siya sa iyang amahan, di ba katong prodigal son? Ang prodigal son, ang istorya sa prodigal son, nihawa siya. Paghawa niya, kay kikuha man ang iyang bahin, niya lulinghayaw. Pag lulinghayaw, nahurot na ang iya mga katigayunan, nakaunaw na siya nga mubalik sa iyang amahan. So mao gyapon ni ang pagpanumbaling sa pulong sa Ginoo. Hantod nga maabot ba sa punto kung dili gyud kita maminaw, hangtod maabot ang panahon nga mahugta sa espirituhanong kapildihan. Mintras napay kinabuhi ang tao, ang Ginoo dili mohunong. Muna nga kon sa diha nga ang mga tao mahimong mga masupilon, makabaton niini nga pagbunal sa sala. Bunal man sila mutuaw sa Ginoo, ang Dios magaluwas kanila gikan sa ilang mga kalisdanan. Unya, aduna sila daghang mga pagdaig sa Ginoo. Mo na nahitabo. Kani nga istorya. Kani sa verse number 13, ato mabasa din sa verse number 13, tanawa gani. Unya sila misinggit ngadto sa Ginoo diha sa ilang kasamok, og siya miluwas kanila gikan sa ilang kalisdanan. So gipatilaw sila sa Ginoo ba unsa day sang putanan kung magpabilin ta magrebelde sa Ginoo. Nakatilaw sila. So, unya kay nakatilaw man sila, di na nila magwanta, mituaw sila sa Ginoo. Misinggit sila sa Ginoo. Ug unya sila misinggit mao nang ingon dinhi. Ug unya sila misinggit ngadto sa Ginoo diha sa ilang kasamok og siya miluwas kanila gikan sa ilang kalisdanan. 14 ato mabasa diri sa 14, mao nang ingon dinhi sa 14, siya midala kanila pagawas sa kangitngit og sa landong sa kamatayon. O mibugto sa ilang mga gapos. Gibugto sa Ginoo ang ilang mga gapos. Sa 15, muna ingon diri sa 15, o nga ang mga tao modaig sa Ginoo tungod sa iyang pagkamaayo o tungod sa iya ang kahibulungang mga buhat ngadto sa mga anak sa tao. So diri nila natagamtaman nga ang pagkamaayo dahil sa Ginoo, maayo gid ang Ginoo. So diri nila natagamtaman. Hangtod kita bitaw, dili ta mo maminaw sa pulong sa Ginoo, ato lang ipapalabay sa dalunggan, dili na to matagamtaman, dili na to ma-experiencehan ang kamaayo sa Ginoo. Sama ni nila. Na-experiencehan nila ang kamaayo sa Ginoo, so kanunay na sila nagdaig sa Ginoo. Kung ana pa ikaw niini nga kahimtang sa pagkarebelde, sultian ko ikaw, higala. Ang kinahanglan nimong buhaton mao ang pagsangpit sa Ginoo alang sa tabang og kaluwasan. Kaya ang kaluwasan dili man ni ugma. Ang kaluwasan karon ayog to anang moingon bitaw nga ang kaluwasan unya ra ang kinabuhing dayon, unya ra makaplagan sa diyang mamatay na ang tao. Kinsa may gaingon ninyo ana? Tawo ray gaingon ninyo ana? Kaya ang Biblia nagsulti 2 Corinthians chapter 6 verse number 2, ang mga tao nga ang mga apostoles dinhi nakaangkon sila sa kaluwasan, buhi pa biya sila. Diba? Si Pablo di ay sa diya nakaangkon sa kaluwasan. Sa diyang iyang nasugatan si Jesus Kristo dito sa dalan sa Damasco, patay na dahil siya to.
Oh. Si Peter patay na di ay. Si Matthew. Si Marcos, sa diyang iyang nasabtan ang kinabuhing dayon, iyang nasabtan ang kaluwasan, sa diyang gidawat niya, patay na di siya atong panahon na. Oh. Kung patay pa sila, dili unta sila magpadayon sa pagsangyaw, di ba? Ang ilang kamatayon, ang hinungdan sila kamatayon tungod kay nagsigi sila og sangyaw sa pangalan nga Hesus. Ang pangalan nga Hesus manluluwas man na. Muna nga dili ta mo tuo ba nga ang kinabuhing dayon unya na makaplagan kung mamatay na ang tao, dili na siya tinuod. Kay kinsa may gipakamatyan ni Hesus Kristo dito sa cross, ang mga patay? Dili man. Mga dagkong buhi man to. Kita na, mga dagkong buhi. Unsay giingon din eh. Kung kakita kag bersikulo nga moal kontra ani, tingali. Mayin ko nga mutuo ko nimo, pero kay wa mo ko kakita bersikulo nga moal kontra ning ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Unsay giingon din eh. Kay siya nagaingon, ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahinangpan. Ug sa adlaw sa kaluwasan, ako nagtabang kanimo. Tan-awa, karon mao ang panahon nga gikahinangpan. Tan-awa, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Karon na. Dili unyag patay na. Kanang karon buhi pa. So, salamat kayo sa mga butang ato na iskutan. Dili lang tataman kay medyo di na ako maagwanta kay nakoy kuan inini ang gilok o tutunlan mo permente. So salamat kayo Madam Idiltros Dalen. Salamat kayo. Salamat kayo Ma'am Lia Lambirang nanuka diya sa Labangon. O ni Kuya Freddy Inapan, salamat kayo. Ni Pastor Israel Sula Alvaro, salamat kayo yung tanan ha. Salamat sa inyong pagtubay kay Derata-taman tungod kay dili magsilbi nga magsigita og kwan maka gilok man tunan nato permente. So sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong kaisar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og mingon, mahimbun tag iligan.